Maayong adlaw sa inyong tanan, this is Klein, inyong admin sa Little Faith. Og makiguban kaninyo karon sa inyong admin sa Little Faith. This is Cara. And welcome to Bonfire Bonfire Sessions. And now, ladies and gentlemen, we are now on the episode 7, no? Yes. And then, ang episode 7 nato today, we will be talking still about kaning sa fruits of the Spirit. And then, ang ato ang title is... Pursuing Patience. Yes, pursuing patience. Last episode, we have talked about kauban nato sila Lem, Kuya Lem ninyo, unya si Brother Russell, and we have Yes. talked about tolerating temperance. And now, hapit na yun nato mahurot ang fruits of the Spirit, ladies and gentlemen. We are now on the patience nga part, pursuing patience. But before we get Before we go sa atong topic get karon, right. Salamat sa atong pagsalo. Yes. So we will first introduce our guest. Okay, sige. So for our guest this episode, kini siya kay kinakusgan. Oy, Gamay pero kinakusgan. kinakusgan. Okay, sige. Lain ang definition. Sige. Dili. Akong itry og sumpay-sumpay. Sige. So, kini Gamay, atong kinakusgan, dasig. Dasig. Okay. Makita ni Permi, bisan asa. Okay, Bisan okay. asa, makita ni Permi. So, so daw. And also, this is my friend. Okay, close friend. Mayo kay na-invite nimo. Yes. Luyo sa kabisi no, na-invite natin siya. So, for this time, ang makig-uban sa to karon si kapaglaom ni siya. Kapaglaom. Okay. Yes. Nag-uban mi mga 2 years ata mi sa Ay, okay. sa 3 years. Yes, 3 years Pro na mi. din si Ma'am bay. Yes. 3 Sige. years mi nag-uban sa radio ministry. Wow, Yes. So praise the active po ni siya sa ato ang digital ministry diri as Okay, NDM. okay. So walay pagduha-duha. Walay Okay. pagduha-duha. Paglangay-langay. Oy, paglangay-langay. Atong intros kapaglaom or Sister Jasmine Sumbilo. Yes, may hapon sa atong tanan, no? So, happy. Happy kayo, na ako ma'am. diri karon. Yes, so we are also glad as well kapaglaom. Maano ba Just- kapaglaom? We are also blessed also just kay nakakaroon na Yes. kikuban sa mo ang episode diri sa Little Faith. Amen. Okay. Salamat kayo sa pag-introduce, Carno. And now, define patience. Diretso ta, walay paglangay-langay. Atong hungit diretso ang atong pag-isgutan Yes. karon. What is patience for, I think, each and every one of us? Unsa ang patience? Siyempre siya sa patience, Mapailubon. mapailubon. Okay. Pailubon, Pailob. pailub. So, unsa ang pagka-mapainalub? Pagka-mapailubon sa ato matagusa. Sugod Okay, ta. so ato sang ikuan, kadali lang gyud at Sige. kay para makabalo nga ato ang mga listeners sa Sige, background sige. gamay sa to ang Ay, sa to ang background of the guest. study. Yes, background. Sige. Sorry. So atong pangutanon nato ang guest karon unsa ang gikabisihan. So before ta mugo sa Ay, atong kuan. pwede, Kay pwede. basin ma-relate di ay unsa imong kuan, pwede, no? pwede. So Yes. Ma'am, busy So, ka? always. always Yeah, I'm a public school teacher wow. at Carmen National High School and Okay. also part of the Bible Reading Project at the SSD and also in the newly union that we have under Yes. SIPOM. Yeah. And also in the church. So that made my day busy and my life busy. Okay, okay. So sakto kayo Klein. Nga naman. Kay pursuing patience man sa kabisi kaya unsa kaya sa iya para sa iya. Ay. Oh, how do you define patience, ma'am? Okay. Ay, ma'am. Just. Oh, naana dito ba? Just Naanad lang. ko, yeah, Okay. yeah. For me, patience, I have take down notes a while ago. Ay. Patience is the tolerance to surrender to what's the hardest, yet Yes. fulfilling work. You know, teacher as I am, patience really always jud na nga gina-test. No? So that's why I put this definition that it's the hardest yet fulfilling work. No? Yes, Amen. nice. Oh, siyempre ikaw nagtudlo po ka. Yeah, Oh. oo. Naka-experience mo kog tudlo. Tudlo, And then patience gid ba? Yes. Grabe. Grabe.
feeling nako kay sa ko ang work karon diha jud na test ang taas nga pasensya sa tanang mga butang. Yeah. So kibali ang patience para kang Jasmine is ang Yes. paghatag og pasensya sa ato ang mga estudyante, dili lang siguro sa estudyante kundi sa environment pud siguro, di ba? Yeah. Apil mga tanan. tanan. Sa uyab. Ay! So, yeah, Patay ba? apil. Gi-open ba? Gi-open. Apil. Okay. Oo, pero tanan jud dapat. Tanan. Dapat dili gyud tanan mag-specific. Dapat tanan gyud Basig- kay para makarelate ang ato para mga It just ano, happened. yeah. Para dito sa Sige. conversation ba, dili maputol. Oo, pero dapat. Sige. Okay, sa imong client. Ay, sa ako adi ay. Sige. Patience for me is actually kaning paghatag nato og trust sa umalabot. Sa ato ang Ginoo, because naay sometimes nga dili ta makabalo kung unsay ka medyo ta kabalo no kung unsay ugma, and then naay mga panahon nga gusto na kayo nato mahibal-an kung unsay future nato. Kay nung dumta ka ng bata pa ta, gusto na kayo ta mudako, di ba? Kana Yes, gusto na jud mudako. kay ko ay gusto na ganahan ko sa mga conversation karon ba? Kaya naay mga ba? Gusto na kita mudako. Sa ato ang mga estudyante, kung natin namina ko ra mga estudyante, gusto na kaayo magkatrabaho, magkasweldo. Kaya ako po dinana ko. And then karon na niabot na ta sa punto nga naa natay trabaho, naa natay sweldo. Gusto na punta mo bata kay wala tayong problema. Mas enjoy, di ba? Oo. Mas enjoy. Di ba? So patience for me is trusting the process. Ang nakapait ana og wala tungod sa imo ang kaapurado mo dako, wala nimo na enjoy ang imuhang kuan, ang imuhang pagka saba na pagka estudyante, ana ba na taken for granted nimo. Yes, actually we have like gamay, Ikaw we ka have na the same taken sige sa to. Ingon. habit. Habit. Sige. So, basta ha, isguta lang. Okay, patience. Okay? For me, akong gibutang diri, patience means hanging on through the hard times until things get better and knowing that they will get better. Wow. Correct. So, di ba na may times no nga, Kasi resulta na plato. ChatGPT. so naay times sa atong life ba nga, ay kanang waiting season na to ba? Nga ma-feel na to nga, okay, everything will work ana good. Kanang maabot ra lagi. Kanang nakay assurance ba, things will get better if you have this patience, ay kanang pasensya gid or waiting season ba, something like that. So for me, that's patience. Okay. Wow. So now we have defined patience, ladies and gentlemen. It's now time to syempre, talk about a little bit on atong mga daily encounters on patience. Naabay mga naaman jud siguro yung mga panahon ba. If ever na atay pwede ma-share nga kanang kanus-ata na himo nga patience. Ako sa kasi muna humpiang dili na lang ako. Gusto ko jud. Humpiang. Okay, humpiang. Humpiang na lang, sige. Humpiang. Saan na pagkanta? Humpiang bayayang, bayayang makulob. Mahayang. Oh, Jasmine. Ana na. Ingana na din, Jas. Inalala mo select. Ingana na select. So, Sige. para si mga Jas. Patience encounter. So, to be honest, no, di gyud ko makashare when it comes to sa mga students kay di man po ta hypocrite to tell no nga naagi ta experience nga nagpailop ta sa ila kay Yes. always gyud nga karon magud the generation karon makayong ka nga very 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 hard gyud kaayo ang imong pagpailop ani nila kay they are used nga mutubag gyud sa maestra, they are used nga makig kanang kuan gyud ba naagid sila ikatubag karon makaingon ta nga bright gyud yung mga bata kay they are very involved man gud sa technology. So sa ako ang yung ma-share when it comes to patience is ang ako ang yung nga Ay. partner Nay, paingat. ang partner in life kay mo din kani man gud siya kay after Sige. um Try na ko nga mo relate, Jas. Okay. Try na ko. Ibutang I-try gid niya na dra ako. bay. Ako, Okay. i-try akong best, Jas. Okay. So, ang ako ang kuan partner kay from a long-term relationship and then na-meet na ko ni siya. And then siya ang magud ang type sa lalaki nga kanang kuan mi kanang kabaliktaran mi ba? Kung ako sabaan kanang Hilumon. kiat ay nga na siya
siya putong mabuhi rag imong ibilin na skilid. Oh. Kanang Graphic definition. kumbaga siguro ang laway mo baho na lang kay di man anad og istorya good. So Mara ana ikaw ma. na Joy makaingon na Yes. naman Oo, kung kano nya. sa mabaw. Ano? Nya sanguine, kabalo mo kita sa sanguine. Yes. Pag sanguine ganita, we are conjud very prone gyud ta anang impatient nga pagkaklase sa tao. Yes. Oh, so sa iya during that time no, dihan ako na realize nga kanang kato nga time nga kanang kanang mag-talk lang mi. Matinga ko kay pagka during sa talking stage kay ala magsige na mig away kay naay mga words nga kanang di gud mi magka Sinabot. di gud mi Abot. magkasinabot. Yes. O nya di pud gud mi magkaabot bisag sa height. Oh, sige. Yes. So, Daghan just. tawa lang advertise mo to. So wala na sa no nga kato nga time dito ba nga kanang for example kanang paghulat-hulat pod kami mga babae pag kami ganiyang hulaton mungisi ra gyud dapat mo mga laki. Pero pag kami nagayang pahulaton grabe kay kani mo good siya basta sa iyang family na gani murag dugay siya maka istorya or unsa ba kanang tungod siyang kahilumon na ba dugay ang open up ana. And then makuan na lang ko kay hulat na ko asa na ka na ko diri ana gaya ni mo uy nang kalagot jud ana niya uy unya later I know pag abot day niya mingon na siya nga alangan ko di ko maghinahinay di na nabangga na ko unsa ba kay kanang naa di siya mga makasugat na kanang Oh, ba, nay kanang- reason, yeah Jazz. nay reason in unya kita nga kanang babae ay ako naman siguro Oo, ikaw ra. oh kanang impatient kayo ta ba nga maabot gani dayon ang ingana tas dito na ko na realize nga you know I am praying for a pastor but ang niabot is an IT student. And then, IT graduate, should I say, sorry. IT graduate. And then, nakain ko nga, Lord, nga nung siya. Nya, di pa dyan may magkasinabot. Ang yani, ako sa baan siya, kon. And then, dito na ko na-realize nga, the Lord is planning something nga, ginatudluan gid ko niya ba on how to be patient. Amen. Oh, that's how I could really share about patient encounters nga. Ang Ginoo gyud nagtudlo sa ko on that thing, kay wala gyud na sa ko kung tutuusin. Ay, true, Yeah. true. Nabitaw usay nga Yes. kanang ginaampo nato. Dili mao ang naabot, dili mao ang ato Yes. ang ginaampo. Nya mao ta na Napoy naman, uban Lord. nga wala pa gidabot. Ay, Nay nga na. Niabot na ka, ma'am. Oo, Ako, niabot naiuban. na ako, Sa mga listeners na tumabot ra gina. be patient. Oh, be patient. Ay mo pagdali guys kay. Sige go. And have a good catch. Sige, Sakto go. kayo, ma'am. Ganahan kayo ko sa experience si ma'am, no? About cancer. Nakita na ako kang cancer nga para buutan gid siya. Cancer? Feel na ko pareham eh. Ay, Pareha mo? Mga sanguine. Uy, weda o. Kanang Dili. pwede rin mo ibilin sa kilid, ano ba? O ya, pagbalik niyo mo, narigapon Bilin siya sa dara sa kilid. kilid. Ano ba? Na may gibilin. Oo, larag Nakatry kog na ako gibilin sa kilid. wala na pagbalik. Ikaon ang pagkaon. Ay. Pagkaon naman miyani. Sige go. Luya. Uy, grabe na kayo. Mo gani gisud ako sa bag ako Okay, kimawala. Kay basig ko balik ko. Ma'am, Sige. pila nakakatuig na patience, ma'am? Na patience. Na patient. Oy, don't ask me. Basig dili na mo makaya. Charot. Uy, grabe. Pursuing patience ni guys. So, sige. So, Dili say mo ha. Dili naman jud siya kuan may kay murag naghinahinay man og ko obvious. Si siya depend no, yan naghinahinay Ay, ko obvious. Ito bugi. NBSB ka, ma'am? Isay mo ha, sir. Unsa na? Sir, nag-sir na ko. Nagmamog sir na tani. Naunsa na Sige, ni. go. Uy, pa pre man ta hayang. Pikta. Ay, o, tama na. Pick, Tama. To bato pick o bato Pick pick? na lang. Bato pick. Iwit jud ko. Dili, ikaw kay ikaw may daog. Ha? Yes. Murag lain ni dire. Bago na lang nila. Patience for me. Now Abi no. Patience for me na sa daghan kayo ko when pag magisugot tag daily encounters daghan kay ko encounters on patience ka kanang kinahanglan kay ka mahimong mapainobsanon. Una sa tanan sa ako ang pagka high school naka-learn jud ko og do not drive when you are angry. Kay init akong ulo nagsuko ko nag-drive na disgrasya gyud ko.
isa na siya, lesson na siya. Antod karon ako ginadala-dala nga, do not drive when you are angry. Labaw na gyud og naa kay sakay kay lisod gyud kaayo. Isa pod sa ako ang pwede ma-share aning patience is kani pod ning sa amo ang pagpanarbaho karon. Sa ako ang trabaho karon, before me na sama sa ko na share sa past episode, before me na himong organic ma'am ni undergo me og training, and then dira sa training namo is gina-emphasize gyud dira ang pagtanggal sa ato ang pride, pagtanggal sa ato ang pride niya. Dira pa lang may daan sa regional office namo, which is dira sa Davao. Kinahanglan niya gyud og patas-on gyud nimo ang patience nga naman kay, for example, kami nga mga trainees, before me mo undergo og kanang training gyud nga kanang katong training na gyud sa national, gina-scout ang amo ang performance, physical aptitude, physical amo ang panglawas, ang aptitude namo which is among batasan, og ang amo ang mental nga ability nami before may padala dito sa national, kay dili man mi mapadala tanan. During our time pila mi kabuok, dili may 90. 66 may kabuok. Pero kanang 66 dili na siya magdungan og training dito sa sa regional NCR. Kuha na siya, ibay batch na siya. So ang buhaton ninyo nga mga kauban as trainees, inyo yung paningkamutan nga masulod mo sa first jump off. So tarungon ninyo inyohang naman ay physical agility test ana. Tarungon niyo na dapat nga maka-perform mo og kanang taas-taas o grado, and then sa inyong aptitude ang mo grade ana is ang inyong mga classmates, so dapat ayu-ayuhon po nimo imong batasan. Ikatulo is ang imong mental nimong ability. Let's say for example, dapat mag-study you kakapoy gyud siya kay syempre from ang routine nimo is ana kanang exercise, and then ayuson nimo imong batasan, and then ang imong pagkagabi kung na kay time, you should take your time to study gyud, basa kay para pag naay mga exam, pag record ato taas imong kuan. And then kaluoy sa Ginoo na sulod na draft ko sa first jump off, taas-taas na gyud to ang pasensya nga imong kuan, taas-taas na pod akong pasensya aning bangko kay maghinahinay mo kog kababa gud ako sa isa ka ha. Sorry guys. So mo to siya. Gikan pa sa regional office, dapat taas-taas na gyud imo ang pasensya kay ang pagtanggal sa pride, ang process nila sa pagtanggal sa pride dili basta-basta. Pero kung imo siyang itan-awon as kanang beneficial para sa imong kagulingon, makaingon gyud ka nga maayo gyud ang training tungod kay musulod gyud dira ang disiplina. Pagtanggal si mong pride ba, musulod dira ang disiplina tungod kay wala naman kay garbo, pwede na musulod ang disiplina, ang batasan nimo as kaning as pag-abot nimo sa future sa imong pagpanarbaho na dapat inani masulod nila ba kay empty naman ka. Imo pong i-consider pod nya. Syempre, pag-apply mo professional mi daghan na mga teachers ma'am na ay just na ay unsa pa na ay engineers, architects, so on and so forth. And then nay uban nga mga dagko na gyud og mga na-achieve sa labas. Pero pag sulod niyo dito murag isa gyud tanan ba? Pantay lang. O pantay lang gyud kay ngano man isa sa akong na-learn is dapat pagsulod nimo sa serbisyo, pagsulod nimo sa papanarbaho, natay ginatawag nga kaning seniority, no? Nga dapat mo follow ka, mo submit ka, inana gani. So makatabang ra gyud kung imuha siyang ang imong perspective about that process maayo, makaingon ka nga pagsugod nimo sa imong pagpanarbaho, makatabang gyud siya. Ma-change gyud imong outlook. Pag abot nimo sa training center mo, lahi na pud imong perspective. Another time na pod nga imuha na pong binaton imuhang patience kay nay usahay nga kanang lami na kaayo mo graduate, lami na kayo usahay kung dili ka lami mo graduate, it's either lami na kay mo quit, lami na kay mo uli sa balay tungod kay inana. Pero kung wala pa nako gitas-an ako ang pailob that time,
kung niingon, kung ako pang gipairal akong pride nga, mao na ni akong point, kung ako pang gipairal akong pride nga, nganong inanion man ko nila nga makakita man kog lain trabaho. Naamang ko'y kuan mo ko, professional man ko. Unya, masugot ra ko nga inanion ko. Inana ba, kung pairalon nato atong pride, dili ta maabot sa ato ang goal, dili nato makabot ang atong objective, no? Which is, I really say, also sa tanan, nga greener pasture gyud siya. Once naa kay butang nga imo ang haguan gani, investan nimo siya og time, investan nimo siya og attention, investan nimo most especially og pailob, mubunga gyud na siya. And beneficiary jud kaayo para sa imuha. So mo to ako ma-share about patience, no? Wow. Whenever bisan asa man ta na himutang karon, naabay sometimes nga kanang gusto na ta nga mo shortcut gani. And then mo maguna ang wala gyud sa kinabuhi, ma'am. There are no shortcuts in life. Yeah. I believe nga ikaw na ay ma'am kamo si Cara o si Jasmine naa jud mo'y giagian nga sacrifices para maabot ta kung asa ta karon, no? And that sacrifices require patience. Mo yun na siya. Patience is actually a universal kaning concept. Bisan asa nimo siya kuan, bisan asa nimo siya i-apply, magamit gyud nimo ang pagka Taas. mapainobsanon. Ano pa guys sila, patience is a virtue. Oo, Yeah. tinuod yun na. Patience is a virtue. Yes. Nice. Human ako, Car. Ikaw na. Ganito, wait lang. So, nindot inyong gi-share. Pero mas nindo. Abi na ko yung wait lang ba kay na ko Wait na lang. realize mo kon. Mura dito yung ingon nindot ang inyong gi-share. Yes. So, for me, like, you share about sa relationship, La, puro mag Sige. nagyam-in. Oh. same Aso, sa work. relationship. Ako akay, so na. When Wala pa di ka was nakahuna-huna the last di ay? time? Daghan. Ko daw, dagan. Daghan, Ah, uy, daghan okay, siya okay. niya. Ako lang Sakto, sakto. gina-try og pili ba kay Sala-sala para, kung yes. asa gyud mas maayo. So, for me, Kato sa iya, ha? ha? Uy, Nabari sa iya ha? ana ta siya for me, pero ana si Jasmine katong sa iya ha. Na juday siya iyaha. Grabe. Dili. Last mission. Yan na lang, sa last mission dili na lang. na-share. Dili ito mag-share atong mga sa iya. Kaya wala Say pa last mission, Car. to. Katong last work na ko. Okay. Abi na kog na kay mga mission ba. Mga mission nga wala pa Okay, na-accomplish. So, nalang ko na experience nga na-test gud ang ako ang patience. Siguro kailangan na ako nga dili mo sa itaw ganay. Kada ganing dili nimo tagdon dapat. Kay ako manggod, mura ko mo gay maglagot na po yung say maglagot sa ako kay kining pagka introvert nimo. Naay times nga you need to speak up pero dili lang. Ana god, kadang natay nga na sa personality or sa family background nga na. There are times nga kailangan ang imong friends or ang people around you pushing you to speak up pero you choose not. Ana god, nga wait lang. Taasan sa nakong pailaw ana. So na-experience na ko na siya many times. And na-realize na ako nga katong abigay na ko nga luoy ngano ing animan abigay na ko wala siya result ba. But you know what, naagid siya result after. Kay for example kanang naay times nga kanang ang dili ginaw ganahan may kanang masinggitan jud ko kanang ganing mataasan kog tingog ba kay never gyud ko nataasan og tingog sa kong parents bisan kinsa god nya katulang gyud siya nga time nga nitaas gyud yang tingog sa ako agod. And ano gud ko wait lang ano ing man niya na pressure ko ba ngano ing ana man yang kuan to. So ako nga naghuna-huna ko ngano ing ana iyang kuan. So before ko usually mangyud pagtaasan tag tingog na gyud tay character ba nga mo judge dayon. Ingani ang background na ni sa family ingani So before ko nag-jump into conclusion about sa iyang character, ako siyang gitry good og kuan kitaasan gyud ang pailob kay dili lang siya once, dili siya twice. Many times ba nga to the point mo feel mo nga wala gyud siya respeto sa imuha. Kada nga na.
So ano ko nga, Lord, ngano ing ani man, why is it nga ma-experience na ko ning ani nga never og never gid ko nga naka-experience nga na someone nga mag-treat og ingani sa ko ba. So I said nga, okay, kanang wait lang gyud, taas ang pailob kay especially you are not kanang lahi ang sana environment nga imong giadtuan. So along the way after gid na human akong contract, dili gid mi okay. Ano good? For me, I'm okay with that person. Siya lang kay murag naagid siya something nga dili gid siya ganahan sa kuha. Ana good? Naingana gid ng mga tao. Sulayan gyud imong patience gyud ato gyud. Kaya ako, Yes, nasulayan jud, grabe gyud. murag nakasabot gyud ko sa imong kuan ba nga. Kana inana gani ay mo ka stress nga ano man yung tawhanan ni inani mo gyud siya ana gani. Yes, na may ingana gid ng mga tao nga dili nimo maano ba nga. Yes, dili. So it's up to you ana god. So nahuman na lang gyud ang contract. We're not good gyud. For me, I'm okay with that person. But the way siya nga mag-communicate kanang the way ko niya like magsahay, magbis ka, mag-hi lang or mag-goodbye, wala gyud. So after 2 weeks, naka-receive kong message from that person. As in taas yung kayang message. Muhim nang tato siya ba? Ha? Ay, nasa From that person. Ay. Ihim na lang gunagod. So mukha Kasabot sa man gud mi yun. Ano man. Car kasabot yun mi nga dili gyud lalim mag-open up, no? Dili lalim. Dili, as in, huy, mali gid ninyong ginawa na. As in, I'm referring to another person. Ano na lang, sige. Okay. So, Ay si na jud isa ka person nga him. Ikaw just murag sweeto ka na just ba? Nakay gusto i-share. Dili lang. Censored na siya. Okay. grabe jud. So, naka-receive ko og message, and yag yung gi-detail digto nga. You know what? Bisan pag maglagot ko sa imuha, Lo, ano na, bisan pag Makulbaan kanang ko lagot na na jud kay ko sa imuha na ana. Pero na-realize na ko nga dapat malagot ko sa kong character. Ana god. True. It's me ana. not So, you. it's not you, it's, it's me. me. Ana. So nga na siya. So na siya result, no? Pag basta taas kag pasensya. It's either nga dili lang ikaw ang nag-learn, you're helping that person also, Asya. diba? Nga bitaw no ngano ing animan ko. Ngano? So kibali kung wala ka nagpailob ato, dili ka maka-discover og more about yourself. Yes, no? that's true. Character building gihapon siya. Tinuod, character building ginang ang kanang Patience. patience. So pag wala jud ka ana, for sure tanang tao kalaban jud ka. I don't know sa inyo ha. So that's my experience nga na-test gud ang akong patience to that someone nga grabe naabot gud ko sa point nga questionable na gud kay ngano dili na magud siya, dili na siya appropriate ba nga mga comments from sa iya gud niya yang gina-share sa uban. So well, wala lang. Wala gyud mo to deal. Wala gyud mo siya like I at some point tried. nga nagstorya, I giistoryahon tried to na ako defend. ng tawanan. I tried to defend myself pero dili man siya okay. Dili okay ang result. So wala man gud ko nakaagi sa like for pila na akong edad karon 26 naman zero pa. Oh. 27. Uy. Ay 27 na ba? Basta 28. Basta nga nang idara. wala jud ko ning try, never jud ko ning try og defend sa akong self. Nga I can kana ganing makaingon ko nga I can still handle this. And I will just let God to Defend remind you. you. Yeah, to defend me nga. I am not like that what you are thinking. So nga na siya. So I don't know kanang ano mo gud siya magdepende mo gud siya sa personality. I don't know sa imo Pero adjust. ma-relate na ko ha sa yung experience sa mga workmates lang nako din ha. And even to our principal. Oo. Yeah, to our the head of the school no nga pag unang sulod nako kay diha man gud na ang daghan nga mga work nga ihatag sa imo kay bag-o gud daw ka. So pag bago mong kang sulod sa work, moingon din na sila nga ay ihatag na to sila sa iha kay basig ka nang kaya niya ni ingana. So murag ito pa ka ba kung bago kang sulod. So after to kay kanang murag ning decline ko ba
So pag mo decline gani ka sa usa ka task nga gihatag sa imo, mag-create ba yan og kanang negative connotation sa mga tanong, ay lain na niyo kay kuan man di ay bago pa gani naging ana. So daghan kayog mga libak, no? Kung sa term pa, daghan kay libak Gossips, nga yeah. madungog sa environment. Baka ingon pa gani ko ato nga murag wala mo ko na happy uy nga nasulod ko og public kay abi man ako kanang wala ray pakilaman ay diri kanang work lang mo ingani ngana. Pero daghan di kayo group of people kay naka-groupings magud sila no kay ambutan na po nila nga naka-groupings gyud na sila around the environment. So daghan kay nga diri nga side may po sila king ani ngani Jasmine lain kay diri pa speakers ingani kay kon lain huy kon mo din na siya may ngana ba. So nakaingon na jud ko nga inhale exhale di na lang gyud nato sila pansinon kay sa gingon pa nila kung ikaw ra ang usa diha nga kanang naay pagtuo kang Ginoong Hesus. Let your light so oh, let them. Yeah. Let them do that. And then after ato no kay dito same sa iya gyud experience. After ato no kay na nagyud kay madungog din nga ay kanang maayo gyud ni bataan ni. Kay kanang wala gyud gipatulan ba ang mga issue, wala gyud tay kumbaga dili na nato let ang fire ba nga magdilaog pa kung kanang Pero, kabalota. you know what, Just? Not everyone can relate to that, Jud. Yeah. Pod kay. Ikaw, Ha? dili ka ka-relate. Di ka ato. ka-relate? Grabe. Ay. Kung pasensya lang gyud. Pero naagi uban, of course, kay namo gyud usay ma-abuse ang ato ang Ayan. pagkaano ba. Tinood. Ito ang taas nga sa Pag- pagpaiubos. Ano, tama ba? Paubos. Mao gani Paubos. sigurong putot ko Maab- karon no kay daghan Ayun mo na abuse. i-mention Ah, na Map, mo ang kuhan ka mapa inobsanon. Ganon yan. Namo gyud times good nga ma-abuse na siya and to the point nga mahimo pud ma-stress pud ka, no? Kana ganing kanang makuha ni mong self ba nganong dili man jud ko ka speak up uy, nganong dili man gyud kaya na ana. At some point amo nang nahisgutan by past episode kay hisgot mi og kindness. Yeah. And then amo na abot mi sa topic nga what if ginaabusaran ay mohang kindness unsa ano yung pag-deal, Yeah. 'di ba? So kung gusto mo makabalo sa answers nasa episode 5. Yes. Tanaw So niyo ipakita din. na gyud sa iya ang ingana pero But- patience na pa. Yeah. But I just want to ask you kay kamo kay mga Ni Unsa as man, man kay mga mga- experience. So ako ani kunwari ako ulan na lang mami ko sa Pero mga kulang. gani mo. Just But ano lang, let's try to ano ba, like for example karon kay daghan gud kayo, daghan kay kanang atong ma-experience ba nga everyday perminti gyud ta luya or say man nga okay ta, say maluya ta. So I just want to ask para pod naay maano atong mga listeners ba. How do you deal how you guys maintain patience despite of the hardest kanaganing experience or moment sa inyong life? Kaya syempre, pursuing patience man ta. So, unsaon man nato pag... Unsa ba lang sa Bisaya ang pursuing? pagukod mo guna siya. Unsaon na O to unsaon nato siya pag... Kanang... we're not kabot na lang perfect, ana. Pagkabot, pag-achieve. Di ba Oh, sa- something na So, parehara na Kay sila. we're not perfect ba yan? No, say, masuko ta niya. Kailangan kita. So, even if natay mga sinful nga character, kanang human nature nato nga character ba? Lapses ba? Yes. How do you still ano ba Cope up. cope up nga dapat naagid gihapon ng patience sa inyo? Sige daw. Sa Okay. Walo kabalo ba nga naa din ni pa-quiz day diri. Sige. Oh, Yang- at ni home yang piyang bayayang, makulob makulob, mahayang. Ako Oh, gyud ikaw. una gyud. Ba gyud ni. Unsa nga ito? Unsa ang akong coping mechanism when every time ang akong patience is challenged? Yes. Isa sa akong sa ako ang coping mechanism, ako ang ibutan ako depensa. Unsaon ako pagdepensa sa akong kaugalingon. It's that dili na ako ginatry og depensa akong kaugalingon sa lain tao nga mo istorya ko kay once ka ng tao kana siyang tawhana na namo gud pud sa akong batasan nga dili na ako kinahanglan mo please og tao ngano i-please man di ka na unless og kanang na ako'y mga responsibility towards that individual. For example, na ay boss nga kinahanglan patrabaho siya unya syempre tarong yun mo kay kuan. Pero kanang mga tao nga kinahanglan ako i-please dapat inani ako appearance sila dili na wala jud ko'y batasan nga inana. So every time nga challenge ko ana ako ang ginahuna nga kabalo mo ko sa akong kaugalingon. Inana and then kung unsay gusto niyo buhaton sa ako buhata. Pero ang akong balo sana sultiente ka is tarungon lang nako ang ako ang trabaho. Kay
kung unsay output nako reflect man na sa akong batasan. Kung unsay dili na ako kinahanglan i-change pa akong personality nga dapat pag ikaw akong kaistorya inani ko, what I simply need to do is that tarong lang ako akong trabaho. Kay ang akong output tells everything of me. Bahalag mayon siya, miskan pag mayon sila nga bati kay nagbatasan bataa pero maayo man siya mo kuan inana, pero wala na ko ilabot og mao na ilang output, mao na ilang context sa ako ang kuan. Ang importante dira ang ihatag kang Cesar kung unsa ang what belongs to Cesar, both pasabot kung unsa akong responsibility sa ako ang kuan, buhaton lang yun ako. Nevertheless kung unsay buhaton yun, unsay istorya mo dira, di na ako maapektuhan na. Kay naa sa kong batasan nga, dili na ako kinahanglan mo please og tao. Kay na ako'y mas dapat kinahanglan i-please, and that is God. Yes. Instead of idwell na ako akong kagalingon sa pagdeal og mga tao, why not kana siya nga panahon ihatag na ko sa akong kaugalingon para to make myself a better individual. Ana. Whether it may be sa ako ang pagpanarbaho, whether it may be sa ako ang day-to-day life inana. So muna siya akong coping mechanism is that pag challenge akong patience, the more nga tarungon ako akong trabaho. Na akong coping mechanism. Ikaw just mag-pick man mo. Pick pa mi. Bato, Dato pick. Ako? Ikaw, pildi man. Gani na daw. Sige. Sige, Car. Kanang ako'y nakaisip sa pangutan. Nawala balik si nang Ma. nabalik sa kon. So sakit akong pangutana. Unsa ang coping mechanism? Unsa man ako? Same raman. Like dili lang gyud ko, I will just focus sa kung asa ko pwede nga mag-grow. God? Kanang nga na good nga like para ganina like kung unsay imong unsay tan-aw nimo nara na sa imong it will vanish along the way ba nga imo kong istoryahon, then you will know me better. If you don't talk to me, then lang magsala. Pero we'll just try to relate ba kay sa to among ako nakarelate sa akong mga bata karon ba, I will just share it kay naamagud sila sa stage ba or sa level sa ilang life, sa point sa ilang life ba nga, ma'am, dali ra gid sila dali ra sila ma-discourage good. Ang mga kabatanon karon dali ra gid sila ma-discourage, and grabe ako balik-balik ko nila didto ag kanang ma'am, ingani man ba ang grado, ingani. So, for me, kana ganing mga hardest moment na to sa tong life, we will just, I don't know, pero ato lang siyang i-enjoy. No, kay namo time sa tong life ba kanang nanata sa kangit-ngit good, tas kailangan nato more siyag life more siyag movie ba sa atong kinabuhi, more siyag movie. So kung mo proceed ka sa scene 2, dili nimo ma-experience tong blessing nga gi-receive sa imo at gi-prepare sa imo sa scene 1. So murag ang testing gyud ana is you need to wait for patience gyud. Ayaw gid pag una-una kay the more man gud nga mo namagud taning advanced ta mag-isip dapat. Pero actually lang daw. dili gid siya okay depende siya. Pag advanced man gud kaayo imuhang gusto, imuhang vision sa ba kanang gusto sa imong life ba nga kanang mahuman gyud mga dili nimo to ma-enjoy ang gi-prepare nga dapat nga mas ma-equip pa ka sa ikaduha nga scene sa imong kinabuhi. Mao sakto. So dapat gid siya kanang hulaton gid nimo, patience gyud, bahalag taas or taas imong season of waiting, as long as you are happy with it, it's still worth it. No, worth it. So ingana mo gud damo gyud time sa tong life, especially baka ko sa mga bata nga gusto nila mahuman and all, and every time nga ilan isulti ako lagi ma-advise you need to enjoy what you have today. Sakto gyud. Ingana good. So on that note, Carno, thinking about the future is not all the time bad. yes. As long as it doesn't disturb your peace, no? Pero Yeah. okay ra jud na magplano ka sa future as long as wala kay pressure nga ma-feel. musunod na din dra ang negativities. Pag gani every time nga na kay mga kanang maplano ka in the future, taas kay mong foresight about unsay mong kaugmaon, Yes. and then if somehow that gives you a negative feeling,
then I tell you something is wrong. Yes. Something is wrong. So you need to let go of the gas and let life slow down. Yes. Ana pa kayo mga katigulangan yun sila kung taas ang imong paglantaw sa imong kagalingon, pag maano ba taas or sana lalong pud imong lagapak sa imong kanang Mao ang jud. resulting nga. Idugang po nako ana. Siguro na po uban sa ato ang mga listeners or viewers karon na ay kana ang pressure nakatabang pud sila. Namo mga tao nga inana nga nagunahon na sila about na sila yung mga plano and then pressure sila. So kato nga pressure nakatabang sa ilaha kay nagdali-dali nako inani magud siya kadungog taan ng kuan kanang sana diamonds are made diamonds because of pressure. Kanang sana di ko kabalo. Kanang na nganong na diamonds kay pressure. Kanang gani kanang untahay no gold. Kanang nahimo na siyang gold kay ginasugba na ba? Undergo siya og process. And then diamonds exist as diamonds tungod sa pressure nga ilahang na feel sa kwan. Pero dili maguna pareha case to case basis maguna. Kay nga naman although golds are created through inana nga processing, burning, naapoy bread nga naga-rise nga ang bread mo rise if you let it rest. 'Di ba? So it's different for everybody. No, ang coping mechanism nato dili always pressure, dili always kanang working on time. Na usahay nga kinahanglan nato og rest og pinaagi pagkuhaan ng rest dira ta mo rise, no? 'Di ba? Diamonds through pressure, breads rise when they rest, 'di ba? Maina no sa pa itlog is delicious when cooked. Ano ba? Okay. Yeah. Nice. So how about you, Jazz? Basta na to si Jasma. Ay, salamat nakalimtan ko. sige. Nakabala lang ta kay pwede na tong muli. So sa ako nga part no, to be honest katong time nga nagawas nga mga issue may ngana sa sulod sa school. Ako lang yung ginabuhat is moadto ko sa mga friends, circle of friends. Then murag kumbaga mo ano ko sa kong sakto ba nga ambot oy nga mo vent out ko sa akong tanan nga mga kon ba nga ambot nga no nga na sila oy nya mugawas na ang word na ko always bahala sila. Bahala na sila. Bahala sila kung silang naon. And then mao pa na ako masulti sa ilaha outside kanang pag mga dili ka same na to nga mga friends. Pagulig balay dayon ana akong ginabuhat is maghilak. Kaya I'm a cry baby basta may ngana. Maghilak ko and then maingon din ko sa Ginoo nga Lord. Ngano man nga ni Lord nga ako genuine kay akong tanaw sila pero sila kay kanang ako pala sa likod sa kuha nagdagang mga libak, yung may ngana ba. Nya pagka sa pagkahitabo pud sa kung katong sa relationship nako kay duha man to akong gikuan ganina no sa workplace ug sa relationship. Abi na ko duha ang imuha. Sa relationship ato nga part na during atong time nga kanang Kubaan ko da. during atong time nga kanang nilagot na kay ko sa iya hagyod kay patient kay ko atong time ninghilak ko sa Ginoo as in utong gyud kay ko kay di man ko kahilak og kusog sa balay no kaya ang among balay dili man kanang bulletproof. Dili man kanang soundproof. So utong ang paghilak. So ningin ko to nga kanang Lord lain kay ka Lord kay kanang grabe na nako og kanang paningkamot sa para sa imong buhat nya gusto na ko nga kanang pastor ang maminyon tapos ingani imo ihatag sa akong kanang di gyud mi magkasinabot sa ingani nga butang. And then later than nga kanang hala kanang sakto ra gyud ay tanan. Sa Ginoo kay akong patience no mas ninggawas. Mas mayo gidol ni mo na mo kono na. Gani is padol dito. Akong patience no mas nakaingon Ginoo nga in that way magud mapurso ang patience sa imo ha. Everything fell into place yes. ra gyud no. Mo ni magtudlo sa to nga kani gyud atong topic nga pursuing patience kana pa lang yun makatudlo ka na to in that way ba nga ma-realize na to nga ay ginapursu jud ay sa Ginoo nga magtabangan ta sa Ginoo ba nga kanang pagka mapailubo na to makakuan jud sa to nga ma-practice na to siya natay consistency na ingana ba kay lisod ba yan na when it comes to pagpailob Lisod dili lalim. Lisod mo na nga the Lord is always ba reminding us abi na tong kanang gibiyaan na taniya abi na tong kanang wala niya ginatubag atong pagkampo pero ginatubag day niya wa lang takabalo nga unsa ang pag-process. Grabe no. Kani siya nga conversation this made me realize how lucky we are. Nga naman kay ang patience nga atong gina-invest wala ra kayo abtig pila ka mga
tuig, dekada nga atong nakita ang Result, resulta, yeah. di ba? Atong na-realize how much more katong mga tao sa una. Let's say for example, we have Abraham. Yes. Parmisan siya sa Ginoo, di ba nga, you will be the father of all nations. O kang imong sumusunod, mamahimong susama kadaghan sa bituon sa langit. Yes. Pero imagine, wala baya jud siya sa iyahang lifetime, wala biya na niya na witness. Karon ra biya na nakuan niya kita, we are of course descendants of Abraham, no? From Isaac o Ishmael o dito ni sanga ang tanan ang iyahang seeds nga nahimo natang sama kadagan. Imagine sa iyahang lifetime wala niya nakita na nga pagkuan, pila kaya sa mga tuig patience ang pailom nga iyang gi-invest, pila kaya niya, wala lang yun niya. Si Moses unsa kataas ang pailom nga iyang gi-invest para sa travel nila towards that promised land. Pero pag nakaabot si Moses sa promised land, wala. Oo. Wala siya nakaabot sa kinaan. Namatay siya. 'Di ba? Heartbreaking kaayo ko mo paminawon. Pastilan na lang gyud. Pasalamat na lang gyud ta, no? Kay sa ato ang panahon karon, whether it would took, I think 6 months to 1 year, makita na gyud dira ang nato ang bunga sa atong gi-invest nga That's patience. Salamat lang gyud ta kay naa ni sila ba katong mga nag-una kaning mga heroes nato nga nag-una kani David, Sarah, so on and so forth, kay para atong kapanaminan sa atong sitwasyon karon nga sila gani sa una. Yeah. Kaya ra lagi na nato karon, di ba? How lucky we are. Kaya. And so, I think we are now coming to an end. So, we are now sa ato ang little learnings, ladies and gentlemen. Yes. For our little learnings, sa among gina-share every episode, this is when we share texts from the Bible, of course, regarding sa ato ang topic still on pursuing patience. So, kinsay mo una og share? Humpiang bayay. Humpiang na Humpiang gyapon? Dili nato ni walaon. Humpiang bayayang makulob mahayang. Oh. Me. Oh. Okay, so I will just share in the book of Psalms 27 verse 14. It says here, "Wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord." So it is, ano iba siya nga, we really need to be patient in waiting yun. Yes. Because the Lord will give us what we desiring for. So ato lang- Even more than what we Yes. desired yun. Yeah, sometimes in our life mafeel na tong kapuyan na but we need to remember that all things work for good. Amen. Just wait for the Lord. So Amen. that's what I Sakto. Kita ma'am. Bato, To bato pick. Bato, To bato pick. bato, To bato pick. Okay. Ako? Okay, Isa. ikaw. Sige, ako. Pildi mon. Ako mi Pildi. Daog job. Anong daog? Ngano ako daog ko ganina. Daog. Sige, go. Patience Go, na lang. Jan. Romans 12:12. Rejoice in hope, be patient in tribulation, be constant in prayers. Bisaya pa, magkalipay kamo sa paglaom, magmapailubon sa kagulanan, magmakanunayon sa pagampo. Amen. Mao gini nga kanang kumbaga mao gini always ba kan labi na ni kaning magpailubon sa kagulanan. Kani mag-goal manggaling ta sa It's unsa nga hard. klase o Yeah. unsa nga klase nga instance or scenario sa tuang life mag-goal manggaling ta pero unsa gingon diri sa katapusan nga gipa-remind niya sa tuwa na nawa na mahinon ta. Gipa-remind niya sa tuang rejoice in hope kay naagi Yeah. paglaom. Mao. Amen. And now, para sa taong tanan, I would like to share this verse found in the book of Exodus, chapter 14, verse 14. It says, "The Lord will fight for you. You only need to be still." Amen. This talks about kaning sama sa kong gikaingon ganina, patience for me is the process of removing your pride, no? And also trusting the process. Nga naman, kung naamo kay garbo si mga kaugalingon, you will dili na ka maghulat nga labanan pa ka sa Ginoo kay nakay garbo ba kaya man ako i-fight akong kaugalingon kay namo ko giskwelahan taas mo kong naabot. But the Bible says nga entrust everything to Him. Ingon gani, vengeance is not ours, di ba? Yes. And then the Lord will fight for you. The Lord will fight for me. The Lord will fight for you. Ug sa ato ang tanan, all we need is just to
to be still. Yes. And that also is the process of removing our pride and Yes. trusting the process. Praise the Lord. Yeah, I just would like to Amen. add. Sorry. Sige. I just would like to add ba, like sabi ko kanina pag sa experience ni Cara, that patience in the Bible, no, kung ato hisgutan, the ability to endure difficult people and situations without giving into anger or giving up hope. Kay sa gingon diri sa last, because God continues to show us patience when we are doing disappointing things. Gani tinuod, we can show others patience when they disappoint us. Sa Ginoong Hesus gani na kaya niya nga when we keep doing disappointing things sa iyang atubangan, how much more kita, no, nga di Yes. na to na kaya i-model sa True. mga katawhan nga nasa tong Mao. palibot. So, wow. That's Yeah. and I've also learned. time is the ultimate truth teller. So mo na siya nga no need na tamag Mao gyud. kuan sa tong kaugalingon. Yeah. Time will tell. Only time will tell. Don't pressure Ah, yourself, guys. Mao. Be patient. Don't pressure your Don't cooker. pressure yourself, guys. Be Don't patient. pressure your cooker. Okay, so Huh? It's okay daw It's to okay to walk away. walk away. Okay, guys. Samong episode to episode 4. Don't be Reference. afraid to walk away. But thank you so much, Just, for being with us here. We've learned so much. We are also blessed po It's no God's will. na naka-attend karon. Yes. So, And- thank you. Thank you, Car. Yeah, thank you. Klein, ma'am. Klein Jazz. Cara. Yes. okay. Binugwa ka kailas ako. Loading ba? And also ay Adventist Media Panabo. Ay, oo. Yes, always Thank na. you, AMP. Praise the Lord. Yeah. And now before na to i-wrap up ang atong episode karon, gusto lang mi mubasa og isa ka comment from our previous nga episode, no. This Yes. is from Marie Chris Martihe. Ingon siya diri, good day little faith, moad ko gamay. Si Lem na short sa iyang money, sa iyang gi-share previously. Money iyang need, pero dili money ang iyang nakuha as tubag sa iyang needs. Sometimes we ask the Lord for what we think we need based on our limited information, but since God's understanding is infinite, way more Yeah. big than ours, mao nang dili gyud nato makuha ang atong gusto makuha. Lahi ang iyang panahon ug ang ato ang panahon, lahi ang atong oras ug ang iyang oras. At times God says no to our requests, pero naay mga instances nga iyang i-adjust ang ato ang mga desire para mo match sa atong kagustuhan. Amen. Ganahan kay ko ani. Amen. Ang importante nga makabaton ta og submissive heart in order for us to take his instructions. God bless. Grabe nga advice gikan Yeah, sa that akong submissive inahan. heart, good. Ako ditong inahan, Ay. guys. Ay, okay. Yes. Power submissive kayo. heart. Yes, of Grabe. course. And so, mulan to, no? Thank you kayo sa mga naga-comment sa ato ang episodes, no? Sa Yes. Facebook page. And by the way, we are available sa different online or social media platforms. We are at Facebook. We are also at YouTube, na ata sa TikTok, Instagram, na atay mga post, and most especially kani among ginapaabot lang yun, naa na yun ta sa Spotify, ladies and gentlemen. Congratulations, Yes, thank Little you. Faith, o congratulations Adventist Media Panabo. Catch us there sa Spotify, nag-upload mi dito og episodes, and then you can listen whenever naglababa mo, nag-drive mo sa iyong Yes. sakyanan, or doing whatever you are I doing. love that. I remember why they did that podcast. Ay, amen. So, I mean, mo na title sa podcast. So, I remember, ana ba, kay Namoy Little Faith. So, I remember also why they did that. Wow, praise the Lord. for Amen. this. So, Okay, sige. Thank you guys for na-amaze ko ba kay daghan. Actually, dili lang manggod kay daghan gyud ga message ba. Yes. Dili lang gyud sila Oh, magko daghan dito kay kay. ga-message mo. Ano lang sila kanang low key. Wala Malo key lang. shout out. Ilaw kay isa na dito si Him. So ingana na siya, guys. So thank you so much for your support and for your feedbacks, no. Bahalag sa direct message lang. Thank you kaayo kay na bless gid me. Yes. And without you guys dili mi magpadayon. Charot. Yes. So thank you so much, and for this time nanata sa to Og ang na pinaka among ibili na namo ang pinakatibay Yes. nga tagline, no? Which says, always remember, all it takes is a little faith. God bless Okay, everyone. God bless you. Thank you.